Pasado alas 6 sa buntag, Mayo 20, 2025, bumper to bumper na ang mga sakyanan sa National Highway sa Barangay Lasang, Davao City. Nahadlok ang mga driver nga mulatas sa Gibanlas sa Tubig, Baha nga misubay na sa highway. Sumala ni Kapitan Alan Simuwag sa Barangay Lasang, paglabay sa pipila ka oras. Hinay-hinay rasab ni hubas ang Tubig, Baha. Inspekta lang namo na may mga damages or kung sa kinahanglang intervention no, sa mga residente. Pero so far, warang minimal lang man ang baha. In fact, sa area na mo, mura og duha lang ka Purok. Not like before nga medyo duha gyud ka river channel ang nagbaha. Sa karon isa man ang LICANAN area. Kunya sa LICANAN mo god medyo taas-taas sa po na ito ang river control. Kunya nagana po og mga infrastructure projects related sa drainage at pang setup. So, medyo gamay na lang ang impact no, sa tubig karon sa Baha. Apil sa nabahaan ang checkpoint sa TF Davao. Nakaagisab dayon ang mga sakyanan. Pero pag abot sa Bunawan area, laing baha na sab ang gisagubang sa mga motorista. Sumala ni Kapitan Simuwag, mas grabe ang epekto sa baha sa milabay nga mga tuig. Apan tungod sa proyekto sa gobyerno sa pagkontrola sa baha, jutay na lang ang epekto niini karon. Sayo man naka-responde ang ato ang mga rescuers tapos buntag na po ni gawas ang tubig. So at least ang mga residente natagaan na sila instruction kagabi, naka-monitor na sila 24 hours. Kaya medyo klaro man ang direksyon sa tubig. So wala kang naglisod ang ato ang mga residente. Ang kalit nga pagbaha resulta sa grabing ulan sa bukid sa Pakibatud District, Davao City, hinungdan sa pag-awas sa sapa sa sitio LICANAN. Walay na report nga missing nga tao atol sa baha.